Hilabot ni mo ano, Denise. Hilabihan nga kaguol ang gibati sa mga kabanay sa 22 anyos nga dalaga nga napalgang patay sa South Road Properties sa dihang ila kining naabtan sa punerarya. Kahinumduman nga nakit-an ang patay nga nagsulob pa og itom nga uniform sa may seawall sa South Road Properties Martes, Nobyembre 19. Giila ang biktima nga si Nika Denise Lagrea nga tagalungsod sa Liloan ug nagtrabaho sa usa ka restaurant sa Dakbayan sa Mandawi. Ang ig-agaw ni Lagrea nga si Jennifer Noval maoy personal nga miila sa biktima. Pero pagtanaw na ganina sa buntag nga sa kanang news nga naa dito ang picture kanang gikalingawan na og tan-aw ba pagtanaw dito naa man ang iyang now nga katong gi-blur nga na iyang na ay Kay nakaana jud ko ba? Loy, mura man si Denise kay ang attire niya. Denise ay ang nickname? Oo, mura mag si Denise kay iyang sulob. Kay nag-black patanan. Nya dayon ingon ana walang gipakitang now. Matud sa pamilya nananghid si Neka nga sayo mulakaw gikan sa balay aron motunga og meeting sa ilahang trabahoan. Tungod niini gipasakay kini sa iyang amahan alas 4 sa kadlawon. Duha ka oras bag-o siya napalgan nga patay sa seawall sa SRP. Nakakita ta niya kato nang lubong ni Uncle Janlo. Oo, kato. Nya Wato no Sunday. oh nya si gahapon daw sa kadlawon naligo na siya ingon sa naibibiyan. Naligo siya, kay duty niya, meeting sila sa U. Nanawagan og hustisya ang tulo ka igsuon ni Neka nga naabot sab dinhi sa punerarya. Manawagan lang unta ko sa nanghilabot sa akong manghod nga unta makonsensya lang unta ka ug magpakita ka nga imong ilabtan ang akong manghod mo surrender lang gid unta ka. Para unta na justisya ang akong manghod kay bata pagid kay siya. Kamanghuran to namo. Tinuod badlungon to ang among manghod pero dili unta ang ngayon ingon anaon. Itaw sa unta siya ba. Sa pagkutlo ni ining balita aduna nay giila nga persons of interest ang kapulisan nga posibleng ana ay kalambigitan sa pagkamatay ni Nika Denise. Mihimo na usab og koordinasyon ang pamilya ni Nika sa kapulisan aron makatabang sa nagpadayong investigasyon. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.